Galit, ma'am. Kap, surrender ang gunting, di gyud madala. Di madala, di na pwede. Boy, waang las-alas na to. Patay, Shinso. Patay ba di? Madayon makantuli ron wa may tao sa barangay. Ang madayon lagi guro na baday kay na may poster dito nakabutang nya karon man pud ang schedule. Matay. Kung dili ni madayon ng tuli karon, pirmi na lang tapisot ani. Patay sa kita sa tuloy siguro eh. Ah, madayon lagi na kay sayo pa man pud kayo no. Nya, kita po kinaunhan nga pila. Tara tara tara. Tata. Ingaw mo bri. Tara ka kuy kuy. Tayo yan daw ka, mamuli mo bangko. Boy, oy. Sakto, daghan kayo nagpatuli ron. Nindot yung imong plano ka ba kay nagpatuli yung kas mga kabatan-una ng mga katiguangan rin sa barangayaw. Oh, tanawa dahil mga tiguang mga pisot pa ni ba? Ituyon ako ni Boy nga magpa-operasyon tuli. Para suruin na ba? Tara na, kay medyo ilit kayo. Sige kap. Uy, wala ni sila kap. Uy, Ano si Kap? Oy, may buntag. May buntag Kap. Handam na ba mo magpa-operasyon tuli? Ay, andam kay Kap. Uy, dugay na ako nagi problema Kap ba. 35 na katuig nung gidadala Kap. Wa pa na to nga Kap. Kana, apil na. O, apel ko. Apil na siya Kap. Apil na siya. Kap. Madapa ka na. Basig madala para, boy. Paabot lang mo kadali kay gitawagan ako nurse, padulong na daw to. Relax na mo diya. Kulban ka. Wala man. Wala man. Kayungit-yungit na mga nagkasaka kulba oh. Galit, ma'am. Hala, wala pa sa narsoy. Uy, kap. Lang nurse oh. Ay, na naman, day. So salamat kay karon pag yung mapatuli. Kap, patuli ko usap kap. Di pwede. Good morning, Kap. Ready na mo, sir? Ready na kayo. Ako na. Sa isa lang ha, kay mahina kalaban. Kini mga tuhanan ni, mga pisot bagani, mga higal na. Wa na, nanggahi na. Sir! Sir! Hoy! Hoy! Matay, manyakis jugayo. Pagkana mo tindog, malangay jud ta sa oras. Kalihog ko sa papatuli nga gamit. Tara ma'am, ang gamit na to ma'am. Thank you. Ang nga ba ng mga tuhanan ni? Oh, kinsay muna? Ako! Ready na ka, sir? Ready na ma'am. Bahala ko anesthesia. Bisag pa kang ma'am. Higa sir. Okay. Si ma'am na bahala na sir. Ready na ka, sir? Matabang makay! Akong guntingon, sir, ha? Agay! Ma! Mamatay na ko ma! Atay sir, mura man nagkarlang sir. Boy, kay naman naman, ang lollipop. Wala kap. Oh, Salamat Kap. Hala! Kanag patuli ay. sunod! Kap, napay nabilin isa pisot oh. Ay, dakpan ninyo. Dapat ko ay mabiling pisot dito sa itong barangay. Sibat na lang siguro ko ani. Hey, asa man ka? Baling ko sa ikas barangay. Ay dili, tanan pisot. Haros diri tanan sa mua. Dili lang. Na. Tuli ka tuli. Mama! Tuli. Matay, Kap. Madala pa ka ni? Ah, madala pa siguro na. Tistingi lang. Ayog lihok ha, kay inchika na nako. Basig sakit na. Dili lagi, relax lang. Ah! Guntingon na nako, ha? Agay! Tama na! Hoy, mana, ang lollipop. Oh, Okay, tindog na ako mana. Matay. Di man yun nakatambal sa sakit. okay, sunod. Okay, next. Ako na pud. Kumana ka, sir, tindog na. Chati. Mora to. Kasi na. Next. Ako. Ako sakay. Okay, tindog na. Sina. Oh, ang last. Plaster na. Matay, Kap. Na-injikan ako, pero nabali man ang dagom. Nabe? Matay, gaya jud dahil mong idoy-idoy. Pero madala pa ni.
Next, katong gunting. Kap, surrender ang gunting, di gyud madala. Di madala, di na pwede. Boy, waang las alas na to. Tay, Sinso.